What if the place you called home became your family's final nightmare? Sa lipang alungsod din malinawan ng kahimtang. Dito nagsugod ang istorya sa usa ka pamilya nga ligon ng pundasyon. Simple ra ilang kinabuhi, adlaw-adlaw paning kamot. Sa balay adunay katawa, walay kahadlok nga motunga sa huna-huna. Ginikanan nagdamgo para sa kaugmaon sa ilang anak. Kalinaw sa palibot, murag walay makaguba sa ilang lakang. Mga silingan mo ingon buotan ug matinabangon. Balay nga puno sa paglaom, murag suga sa kadulong. Pero ang kalibutan usahay kalitra mo usab. Usa ka gabi nga walay nakahibalo sa umaabot nga kabugat. Hilom ang balay, hilom ang dalan. Mga pangutana naglutaw sa kahanginan. Ngano man nahitabo, kinsa may hinungdan. Sa usa ka gabi nga nagbago sa tanan. Usa ka tawo nga nasulod sa sayop nga dalan. Nasapawan sa kasuko og sayop nga hunahuna sa kalibutan. Ang desisyon nga gihimo nagdala og kadut krimen nga nakapahadlok sa tibuok komunidad. Pagka buntag na sayran sa tanan, ang balay nga kani ato puno sa katawan. Nahilom kalit mga pulis miabot aron pangitao ng kamauran. Hastisya gipangita aron matubag ang pangutana sa katawhan. Hilom ang balay, hilom ang dalan. Mga pangutana naglutaw sa kahanginan. Ngano man nahitabo, kinsa may hinungdan. Sa usa ka gabi nga nagbago sa tanan. Ang responsabling nadakpan sa balaod sa katapusan ng hustisya miandara ron na dunay katubagan. Apan ng kasubo nagpabilin sa handumanan. Kayang nawala dili na gyud mabalik sa kalibutan. Ang istorya nagpahinumdom sa matag tawo nga ang kasuko ug daw utang hunahuna dili solusyon. Ang kinabuhi bililhon ug kinahanglan bantayan ang kalinaw sa komunidad atong panalipdan. Sa lipa nagpabili ng handumanan sa usa ka pamilya nga nahimong pahimaan no sa tanan. Kini nga rap dili para sa kahadlok lang, kundi pahinumdom nga bantayan. Natuwang kinabuhi ug kalinaw sa Aradia family. Natuwang kinabuhi ug kalinaw sa Aradia family.